Sa tema sa liturhiya sa pulong kagahapon, gipahimugatan nga unta kita maantigo nga mupaambit, musakripisyo aron ang atong isig kaingon, labi na ang mga kabus o timawa makasinati sa kamaayo o kamaluluyon sa Ginoo. Sa Ebanghelyo nga inyong nabati karong adlaw, si Jesus miadto og awaaw nga lugar kay gustong mag-inusara. Nasayod ang mga tao nga mibiya si Jesus sakay sa sakayan, ug matod pa nang lakaw ang mga tao ug naguna pa ni Jesus pag-abot dito sa maong lugar nga iyang giisip nga awaaw. Pagkakita ni Jesus, ang iyang yung first reaction mao ang kaluoy, ug tungod niini gipang-ayo ni Jesus ang tanan nilang mga masakiton. Pagkahapon na, giduo si Jesus sa iyang mga tinunan o giingnan, papaulian na sila aron sila'y mangita og pagkaon sa pikas nga balangay. Tubag ni Jesus, dili na kinahanglang papaulion, kamo mismo maoy mo pakaon kanila. Ningon ang mga tinunan, 5 raman ni kapan og 2 ka isda. Tubag po ni Jesus, ambi. So gipalingkod ni Jesus ang mga tao og iyang gipikas-pikas ang pan og gihatag ni ngadto sa iyang mga tinunan, o gihatag usab sa mga tinunan ngadto sa mga tao ug nangaon sila, nabusog ug nakahipos sila og daghan, 12 ka bukag. So sa may punto niini, ang punto niini mao, si Jesus nagpakita og pagka maluluyon. Dili na siya malalis, pero ang iyang pagkamaluluyon sa Ebanghelyo nga inyong nadungog karon, gitugbangan o kinaiya nga indiferente. Kay giingnan ko siya sa iyang mga tinunan, papauli ana. Apan alang kang Jesus, dili kinahanglan nga papaulion. Praktikal pod ang iyang mga tinunan, 5 raman gud ni kapan. Dinhing dapita, tudluan ta ni Jesus nga kung mutabang ta sa atong isig kaingon, dili kinahanglan nga daghan ang anaa sa atong mga kamot. If you are willing to share and to sacrifice, bisag gamay ang anaa sa imong mga kamot, pwede gyud ka nga mutabang ngadto sa imong isig kaingon nga mas lisod pa kaysa nimo. Kay mao man na siya ang usa sa mga requirements aron ang milagro mahitabo sa atong atubangan. We need to learn how to share the little things we have aron makasinati ta og milagro. Milagro ang gipangita sa mga tao, apan ang mga tao dili maantigong mupaambit. Apan kun ang matag usa maantigo nga mupaambit sa gamay nga anaa sa ila, posible gyud nga makasinati ta og milagro sa atong panahon. Ikaduha nga buot ipasabot ni Jesus, giingnan niya, ambi ang inyong 5 ka pan ug 2 ka isda. Pasabot, surrender whatever you have into the hands of Jesus.
og ila kining gihatag. Sa paghimo ni Hesus niini ngadto siyang mga tinun-an ug ang pag-response sa mga tinun-an sa invitation ni Hesus nga isurrender ang tanan ngadto sa iyang mga kamot, kita usab gidapit. Surrender your time, your talent, and treasure to Jesus. Dili ra na siya mao iyahang giawhag nga ato ang ihatag or itunol kaniya. Posible pod nga atong isurrender ang atong problema ngadto niya. Og matod pa niya, kaanra ang yugo nga akong ipapasan kanimo. Posible pod nga atong isurrender ang atong sala ngadto niya ug pasayloon ta niya. Posible pod nga atong isurrender ang atong mga comfort zones sa kinabuhi ug atong i-embrace ang kinabuhi nga full of sacrifice for the sake of salvation. So kini siyang ebanghelyo nag-awhag kanato. God is a merciful God. Kinahanglan nga atong i-counterpart ang iyahang pagka maluluyon. Mupaambita aron ang uban makasinati sa pagka maluluyon o pagka manggihatagon sa Ginoo. Kinahanglang maantigo kita nga mutugyan sa unsay naa nadto ngadto sa kamot sa Ginoo. Kung naatay katigayunan, itugyan nato niya. Kung naatay problema, itugyan nato niya. Kung naatay sala, itugyan nato niya aron mapasaylo kini. Kung naatay mga kasakit, itugyan nato niya aron atong isipon nga miambit kita sa iyang kasakit aron maluwas kita. Manindog palihog.